Maayong adlaw kaninyong tanan. Once again, nagapasalamat ako nga kamo gihapon magtuon sa pulong sa Ginoo. Maunay akong kalipay nga ikaw ug ako magtuon sa pulong sa Ginoo. Bisan kini gisulat 2000 na katuig karon, apan kini this is still relevant sa atong tanan. Nga bisag dugay na apan sa panahon karon ato gihapon ning ma-apply, aduna gihapon kitay makuha. So sa dili pa kita magsugod, atong hangion ang Ginoo nga magauban kanato. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat nga imong gibilin kanamo ang imong pulong. Wala nay laing pulong dinhi sa kalibutan, wala nay laing libro dinhi sa kalibutan nga kami mahibulo sa imong kinabuhi, kung unsa imong gitudlo ug kinsa ka, ug unsay imong gihimo nga ikaw nagpakamatay dito sa cross para sa among mga sala. Hinaut pa unta nga imong abrihan among kasing-kasing karon. Nga kami unta maminaw, nga kami unta aduna kami mapupo niini ug kini nga among magamit sa among kinabuhi. Sa kalisod sa among kinabuhi, Ginoo, hinaut pa unta nga ikaw ang imong pulong mao'y magdumala kanamo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. So usang semana, gisugda nato ang kapitulo 11 sa libro ni Lucas. Ang New Testament, ang Bagong Tugon, gasugod og sinulat ni Matthew, Marcos, Lucas. So naa kita karon sa kapitulo 11 ni Lucas. Kini sila gasulat sa kinabuhi, sa history, sa kinabuhi ni Jesucristo. So naa na kita karon sa kapitulo 11. Sa usang semana gasugod kita sa kapitulo 11, wala nato ni nahuman. Didto atong nakita nga si Jesus nag-ampo. And then, ang iyang mga tinunan nakita, naobserbahan nila giun sa pag-ampo ni Jesus. So, mao nga nangutana sila. Mingon, mahimo ba nga tudluan mo kami unsaon pag-ampo? Kini silang mga tawanan mga Hudiyo, daghan silang na-memorize nga ampo sa Salmo. Apan, gusto nilang mahibawan ang pag-ampo ni Jesus. So para sa ato usab kini kung unsa ang gitudlo ni Jesus sa ilang pagampo. Dinhi miingon si Jesus, kung mag-ampo kamo ina amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan, maghari ka unta kanamo. So ang pag-ampo nato atong daigon, atong i-recognize kung kinsa ang Ginoo. Dili dayon ta moingon nga amahan, hatagi kog kwarta diri. Naay akong gustong paliton nga motorsiklo. Dili imong daigon ang atong Ginoong Jesucristo. Apan dili usab nato bulahon siya nga daghan tang isulti-sulti nga wala day gikan sa kasing-kasing. So, mao to usa ka to sa gitulo ni Jesus. O kita karon muadto kita sa versikulo 14. Nahuman nato ang versikulo 1 hantud sa versikulo 13. Karon magsugod kita sa versikulo 14. Basahon nato. Guys, naa na ba mo dinha sa kapitulo 11 sinulat ni Lucas, versikulo 14. Miingon si Lucas, usa ka doctor, siyang nagsulat niini. Usa ka panahon ni ana, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ang usa ka tawo nasudan og yawa, so dili na makasulti. Og sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang og nahibulong ang mga tao. Nahibulong sila sa power, sa gahom sa atong Ginoong Jesucristo.
Kay posible mituo sila nga wala na gyud mahimo ang amang dili na makasulti og nasudlan na siya giyawa. Versikulo 15. Apan pipila kanila miingon, si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. So, niining panahona, daghang mga relihiyoso nga mga tao, mga leaders, mga Fariseo, mga Sadduceo, mga teachers of the law, kini sila ang mga haring gangis sa templo nga nagdumot ni Jesus. Kay wala naman sila power, wala naman sila gahom, nahadlok sila nga ang mga tao musunod na ni Jesus. So kining tawhana miingon nga ang iyang gahom gikan ni Satanas. Miingon siya ang gigamit nini si Beelzebul sa versikulo 15. Apan pipila kanila miingon si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa. Kini si Beelzebul sa unang panahon ang mga Gentile, ang mga dili Hudiyo, nag-ampo sila og usa ka Ginoo. Daghan silang Ginoo dito. Kini si Beelzebul, gikan ni sa pulong nga Baal. Si Beelzebul may Ginoo sa mga lamok. Ang uban gani karon sa mga lamok, ilan ning giampuan. Sa ubang country, mag-ampo sila nga ang baka mo'y Ginoo. So, ang uban usab, mag-ampo sila nga ang ilang Ginoo mao ang kwarta, ang ilang posisyon, ang ilang edukasyon. O mingon sila, gi-accuse nila si Jesus ng iyang power gikan ni Satanas. Ikaw kako naibalo nga dili kini gikan ni Satanas, apan kini sila nasuko lang. Kay bisan na kini sila nagchismis sa mga tao nga ang power ni Jesus gikan ni Satanas. Bisan karon sa atong panahon karon, aduna kitay mga internet, aduna kitay Facebook. Bisag ang usa ka tawo mag-post, bisag dili tinuod, daghang mga tawo nga mutuo. So mauso sa orang panahon usab daghang mukalat nga balita nga si Jesus ang power niya ang gahom gikan ni Satanas. Unsa may sulti ni Satanas unsa sulti ni Jesus? Apan naibalo si Jesus versikulo 15. Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya gahom sa pagpangpahawa kanila. 16. Dayo uban nga mga buot mobitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. So unsa may purpose nila, unsa may katuyuan nila? Pagbitik ni Jesus. Dili sincere, dili gikan sa kasing-kasing nga ipakita ang gahom ni Jesus. Sa inyong palagay ninyo, mutuo ba siguro si Jesus sa ilang gihangyo nga prove to me that you are God, prove to me that you are the Messiah? Miingon sila kay kini mga tawhana dugay nang gapaabot sa gipromise sa gisaad nga manluluwas. Kabalo sila apan naglibog sila kung si Jesus ba ang gipromise ang gisaad. Instead nga musalig sila ni Jesus, ang ilang gihimo kabalo mo, ilang gidumtan si Jesus. Kay ilang power posible mang makuha ni Jesus. So gusto lang dauton ang atong Ginoong Jesucristo. Apan naibalo si Jesus sa ilang mga nauna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin o magunay pag-away, dili mo lungtad og dugay, ug ang banay nga mabahin-bahin
maungkag, that is versikulo 17. Ang gi-explicar ni Jesus nga kung ang akong power, akong gahom gikan ni Satanas. Nganuman nga ako silang papahawaon, ako kontra nako si Satanas. Nganong kauban man ko nila. Mao ni gi-explicar ni Jesus nga he is different. Lain siya kay ni Satanas. So kini atong basahon karon sa mga sunod nga bersikulo mao ni gi-explicar. Ang tinuod versikulo 20. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios og nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios dinhi kaninyo. Ang buot ni pasabot ni Jesus nga ang gi-promise, ang gisaad nga Misaya, nga ang Ginoo mo ani sa kalibutan, miingon siya naa na dinhi karon. Ang buot ni pasabot niya nga siya ang promise nga gisaad, nga siya ang gisaad nga moabot. Versikulo 20 and 21, kung ang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Versikulo 22, apan kung may mas kusgan pa sa mga musulong o mubontog sa maong tawo, ang labing kusgan mailog sa tanang hinagiban nga gisaligan ni adtong tawhana o bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ayaw ang dili dapig kanako, miingon si Jesus, batok gayud kanako. O ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. So, ang buot ipasabot ni Jesus, siya against, batok siya sa mga yawa, dili siya kauban nila. O siya ang gisaad nga moabot dinhi sa kalibutan. Versikulo 24, ingon siya sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakita dapit, miingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Versikulo 25, busa mubalik siya og makakaplag sa balay nga nahinlo na og maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. 26, unya mugula siya og magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya og manulod sila og magpuyo didto. Busa sa katapusan ang kahimtang ni adtong tawhana mahimong labi pang dautan kaysa sinugdan. Kini wala maklaro kaayo og unsay buot ipasabot ni Jesus sa iyang example niini. Kulang ang akong explanation kay wala kaayo gi-explanar sa atong Ginoong Jesucristo og unsay buot ning ipasabot ni ining bersikulo. But anyways, I'm going to study this. And then sa sunod, akong isultig unsay buot ipasabot ni Jesus ni ini. Versikulo 27. Sa dihang nagsulti pa si Jesus ni ini, sa dihang nagsulti siya, sa dihang nag-explicar, sa dihang nagtudlo siya, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon, bulahan ang babae nga maoy nagsabak o nagpasuso kanimo. Unsa bay buti pasabot sa babae? Ang bulahan ya tinuod nga si Birhen Maria bulahan kay gipili siya sa Ginoo nga dinha mataw ang Misaya. Dinha kaniya mataw ang Misaya. So bulahan si Maria.
versikulo 28, apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. So ang mas bulahan di ay po usab ang mga tao nga namati sa pulong sa Ginoo og nagtuman niini. Dili day importante kaayo nga namati lang. Head knowledge lang sa ulo. Apan kinahanglang tumanon ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. So, mas bulahan kung ikaw namati, mauna itong gihimo karon og nagtuman sa pulong sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo. Usa sa mga gisugo sa Ginoo nga ato nang natun-an sa dihang gipangutana siya unsa may pinakadako kaayong sugo. Mingon siya, higugmaan nimo ang Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna. Og ang ikaduha, higugmaon nimo ang isig katawo. So, namati kita, nagtuman ba kita niini? Ato bang gihigugma ang Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong huna-huna, ug nahigugma ba kita sa atong isig katawo? Mingon si Jesus, mas bulahan kamo. Versikulo 29, samtang nagpunsisok ang mga tao, libot kang Isus. Mipadayon siya pagsulti, mipadayon si Jesus pagtudlo. Pagkadautan gayod sa katawhan ni ining panahuna. Nangayo sila ilhanan, apan walay ihatag kanila. Gawas ni adtong nahitabo kang Jonas. So ang feeling ni Jesus, mura og nasuko siya. Nga kamo nangita mo og ilhanan, wala ako'y ihatag kaninyo gawas sa ilhanan ni Jonas, or sa Binisaya, Hunas. Mangutana mo, kinsa man ni si Hunas? Kung nakabasa ka mo sa Old Testament, sa karaan nga tugon, kini si Hunas, gisugo na siya sa Ginoo. Siya ang ebanghelista, magtutudlo siya. Giingnan siya sa Ginoo, muadto ka sa Nineveh, kay mga tao dito makasasala. Akong gusto na ko silang gubon, apan adtua sila. Magsermon ka. Aron nga sila mabalhin, aron nga sila maghinulsol. Apan sumisa kay si Jonas o barko. Apan unsa man siguro nasulod sa iyang una nga wala man siya moadto sa Nineveh. Nahadlok siya. Or unsa man siguro mga reason niya nga dili man niya gustong moadto siya dito. Sakay sa laing barko paingon sa laing lugar. Apan ang Ginoo, ang plano sa Ginoo ang masunod. Gipadalhan siya dako kayong ang barko nga iyang gisakyan, gipadalhan og dako kayong unos bagyo nga duol sila malunod. So nagripa sila. Ang mga opisyal sa barko, kapitan miingon nga basen ang inyong Ginoo na suko ninyo. Magripa kita kung kinsay tawhana nga ang Ginoo nila na suko. Kay sa unang panahon dakan sila mga Ginoo. Ang nakabunot sa ripa si Jonas. Gihulog siya sa dagat ug nagpadala ang Ginoo dako kay isda. Gikaon siya. Gitlumong. Tulo siya ka adlaw dito sa tiyan sa dakong isda o kabalo ka hain sa gibulhot, gidala siya sa Nineveh nga ang mautoy plano sa Ginoo. Didto nagsermon siya ug ang mga tao na naghinulsol sa ilang mga sala. Mao na si Jonas, mao na in a nutshell, mao na istorya may itong na Jonas. Sumingon si Jesus nga ang sign ni Jonas ang akong ihatag ninyo. Tulo siya ka adlaw, unsa man si Jesus. Sa dihang gipatay siya, gilansang sa cross, tulo ka adlaw ni ana.
may nabanhaw siya. Maunay buti pasabot ni Jesus nga maunay ipakita niyang signal, sign, timailhan nga siya ang gipadala sa atong Ginoo. Versikulo 30. Ingon nga si Jonas mo'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Nineveh, ang anak sa tao kay bulo kita nga nakuha niya sa libro nga Daniel nga si Jesus ang anak sa tao. Anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao ni ining panahona. Versikulo 31. Sa adlaw sa paghukom kay kitang tanan kay adunay panahon nga si Jesus mubalik, hukman niya ang mga tao. Karon usahay ang hukom nato dili perfect, apan adunay perfect nga judge nga mubalik dinhi sa atong wala og kabalog unsang mga tuiga, apan miingon si Jesus mubalik ako aron paghukom sa mga tao. So miingon si Jesus sa 31, sa adlaw sa paghukom ang rayna sa habagatan mutungha og musudya sa mga tao ni ining panahon na musudya, mutulisok, ambot ipasabot. Ni ining panahon na kay mipanaw man siya katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Makiadmanon wisdom si King Solomon nga anak ni King David. Mao'y pinaka bright makinaadmanon kining rayna didto miadto gyud aron sa pagpaminaw. Og main siya kini sila mutulisok ninyo mga Hudiyo, mga teachers of the law, mutulisok sila. Si Jonah mutulisok nimo. Og hibaluin nga aniya dinhi, mingon si Jesus sa mga tao. Og hibaluin nga aniya dinhi ang labaw pa kang Solomon. Okay. Siya. Mas labaw pa kang Solomon niya naron dinhi. Mao na ang atong Ginoong si Kristo, ang buot niya nga pasabot. Nga ang rayna si Jonas, ang mga tao sa Nineveh naghinulsol sala. Ang rayna miadto gyud ni King Solomon para maminaw. Pero miingon si Jesus, adunay tao karon dinhi nga mas labaw pa kay ni Haring Solomon. Ni ana dinhi ang buot ni pasabot, ang gipromise nila mao ang Messiah. 33. Walay magdagkot og suga nga unya taguan o tabunan kini sa gantangan. Iputang gayud hinon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tao nga kahayag inig sulod ni ini. Ang imong mata mao ang mga suga sa imong lawas. Kung ang maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung daot ang imong mata, malukop pa sa kangitngit ang tibuok mong lawas. Busa 35, busa in conclusion, pagbantay nga ang kahayag nga naa kanimo dili kangitngit. So, ang kahayag nga naimong nahibaluan, kailang ipakita gyud nimo. Sa nahuman na si Jesus ug sulti, may usa ka Parisiyo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakipagsalo. Dinhi atong humanon ang atong Bible study og atong ihatag ang tanan sa Ginoo nga atong mosalig kita nga si Jesus mao ang Messiah nga gipadala sa atong Ginoong Kristo, nga gipadala sa Amahan. Nga kita kung mosalig kita kaniya og mangayog pasaylo, kita limpyuhan niya. Amen. Tawagan mo kaagad sila, yes.